naa siya gi andam nga para kanato nga special someone. O sa dili pa nato pagasugdan ng ato ang pagtuki sa ato ang tupiko ni ining kagabihion, ako ang invite ang tanan to put in ourselves in the presence of the Lord, mga kapaglaom, for a prayer. Let's pray. Dear God, loving Heavenly Father, Lord, we praise you for this wonderful moment, dear Father, that we could able to worship your name. And Father God, may you forget and forgive all our sins that we committed you from our hearts and minds, and through speaking and through actions, O God. And Lord, we praise you for all the blessings that we receive from you, O God, from our, as well as having friends, family that will help us through this journey of faith, O God. And Lord, help us that this voice of you will be a big impact to our community throughout South Philippine Union Conference, O God. In Jesus' name I pray, Amen. Og kini mga kapaglaom, usa ka salida nga giuluhan, cast away mga kapaglaom, usa ka eroplano nga nag-crash din ha sa island. Ug sa island nga wala gyoy bisan isa nga tawo, kundili siya lang gyud. Og tuod man siya ang pag-inusara mga kapaglaom, gibati siya og loneliness, gibati siya og siyang depression tungod kay siya raman usa wala siya kay kasumbungan, wala siya ka-sharean sa iya ang gibati kapaglaom. So didto niabot sa point siya ang life na gusto siya mag-suicide. But then nakita niya usa ka bola, iya ang gibutangan og nawong. So iya ang gistorya, ang tabi-tabi, no? Makaingon siya, buang man ba sining karakter, tungod kay nakigstorya sa usa ka butang nga walay kinabuhi. Apan mga kapaglaom, mauni siya ang realidad karon. Nga, ang usa ka tawo, dili gayud, mabuhi kung wala ang katawhan o relasyon or alubilo sa mga kaigsuunan o mga katawhan, mga kapaglaom. O mauni ang atong tupiko ni ining kagabion, ang mga katawhan na nagkinahanglan o mga katawhan. Andunay usa ka tula ni ining mga kapaglaom. Og sabay ko sa pagbasa. Katawhan nga nagkinahanglan sa katawhan, mao ang mga tawong bulahan ni ini nga kalibutan. Kita kabataan kansang nagkinahanglan sa ubang kabataan apan nagtugot sa tubo nga garbo, nga mutago sa tanang panginahanglan sa kinahiladman, naglihok nga daw bata labaw kaysa mga bata. Hilabihan kay special ang tawong nahigugma. Sila labing bulahan ni ining kalibutana, kansang may higalang pinasahi nga higala, ang lalum nga nagbati sa imong kalag. Pamulong sa imong pagkahiusa, gikan sa pagkahimulag, wala nay kagutom o kauhaw, apan una kang mahimo nga taong nagkinahanglan og pagduaw. So, mauto mga kapaglaom nga klaro gayud sa ato sa usa ka tula no nga nagkinahanglan og pagduaw ang usa ka katawhan. So ginahatagan nato pagtugot ang atong mitubo nga mga garbo sa pagkumbinsi sa atong mga kaugalingon nga kita wala magkinahanglan ni bisan kinsa. Because of that mga kapaglaom, kay kita nga mga tao, we are prone to self-isolate bitaw. Magpalayo ta kung naatay mga kaagi nga labi kasakit or mga dismayed, disappointment. So magpalayo ta sa mga friends nato or family nato. So
tinuod ba nga ang mga katawhan nagkinahanglan og katawhan hilabi na karon mga kapaglaom nga sa atong henerasyon nga very high-tech na gyud. Usa ka tuplok sa atong telepono, makita nato atong mga information, makita nato ang mga amusement din ha, mga entertainment. So, dili nato bation ang loneliness. Kibali na natay virtual companion hilabi na karon mga kapaglaom nga adunay artificial intelligence kun kinatawag AI. So, ang uban gani na agali nakipagrelasyon sa AI, makita po na nga naay AI boyfriend and girlfriend. Grabe ka kuyaw ang ato ang panahon karon mga kapaglaom. Og mga kapaglaom diri sa Genesis 1:27, og gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway sa Dios. Gibuhat niya sila lalaki og babayi, iyang gibuhat sila. Giunsa kita pagdisenyo sa Ginoo. So mga kapaglaom, ngano man nga dili gyud pwede nga dili ta makig-socialize sa uban. Ngano gyud nga nakinahanglan gyud ta og friend, family, relatives. Tungod kay gidisenyo ta sa Ginoo nga social beings. So mauning nga gidisenyo ta sa hulagway sa Ginoo mga kapaglaom. O makita sa 1 John 4:8, bisan kinsa nga wala na higugma, wala nakaila sa Dios kay ang Dios gugma man. Unsa man ang dagway sa Dios. So wala pa ni gibuhat ang mga katawhan, ang Dios gugma na ba? Sa Genesis 1:26 mga kapaglaom, ug miingon ang Dios buhaton nato ang tawo sumala sa aton dagway. Ingon sa kasama nato og makabuot sila sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kahayupan ug sa tanan nga nagkamang sa ibabaw sa yuta. Busa kinsa man ang kaubanan sa Dios, labon na niingon siya diri buhaton nato. So kibali nato man, so it means na ay kauban ang Dios mga kapaglaom. Kinsa ka na ang kauban sa Dios? Ato ang pagasayran mga kapaglaom. Juan 1:1 nagaingon sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. Sa Juan 1:14 mga kapaglaom ug ang pulong may nahimong unod ug nagpuyo ipon kanato ug atong nakita ang iyang himaya ingon nga sa bugtong anak gikan sa amahan puno sa grasya ug kamatuoran. So kinsa man ang nahimong unod mga kapaglaom, kini nga mga bersikulo nagasaysay nga ang kaubanan sa Dios mao ang pulong nga usa-usab ka Dios ug ang pulong nahimong unod o nahimong usa ka tawo. So kinsa man na mga kapaglaom? Kadto mao si Hesukristo. Yes, mga kapaglaom. It's Jesus Christ nga niani diri sa yuta. Sa Genesis 1:2, ug ang yuta awaaw ug walay sulod ug ang kangitngit diha sa ibabaw sa nawong sa kahiladman ug ang espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa nawong sa mga tubig. So diri mga kapaglaom aduna nasab og isa ka kauban sa atong Dios mga kapaglaom sa diha nagama siya og usa katawo, no? Gingon diri espiritu sa Dios. So ang lain pang kaubanan sa Dios sa iyang paglalang mao ang balaan nga espiritu. So gibali ang Dios si Hesukristo ug ang balaan nga espiritu mga kapaglaom. So mo kini ang Trinidad sa Biblia. Tataw gayud ug atong nabasa mga kapaglaom sa Biblia mga teksto gikan sa Biblia mga kapaglaom. So Mateo 28:19 busa panlakaw kamo og panudluan ninyo ang tanang mga nasud nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ikaduha Korinto 3:14 ang grasya sa Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang pagpakig-ampit sa Espiritu Santo magauban kaninyong tanan. Og aniya pa no usa ka teksto 1 Pedro 1:2
Sumala sa daang pagkahibalo sa Dios nga Amahan, dihas sa pagkabalaan sa Espiritu. Ngadto sa pagkamasinulundon ni Hesukristo, ang grasya ug ang pakigdait mudagaya nganha kaninyo. So, mga kapaglaom, ana adjud ato jud makita ug mabasa mga kapaglaom nga Dios nga Amahan, Espiritu ug si Hesukristo mga kapaglaom. Ang hulagway sa Dios gugma busa siyan makigrelasyonon nga Dios. Siya gugma bisan sa wala pa nalalang ang mga katawhan. Tungod kay ang Dios na hiusa sa tulo ka nagkalahi-lahi pareha og kauban nga naglungtad sa samang panahon nga ang mga balaanong presensya nga nagbaton sa gahom sa paglalangs og paghigugma mga kapaglaom. Ang gugma mga kapaglaom mo sa kini kadako nga atong ilahan jud ang Dios tungod sa gugma. Siya man ang gugma mga kapaglaom. It means kita mga kapaglaom na we are designed to love as well because ang hulagway sa Dios unsa man gugma. So it means kita nga mga katawhan sa Dios gihimo ta sama sa Dios. So it means nga kita magkigugma. Tungod kay ang Dios gugma og makigrelasyonon og kay ang Biblia nagsaysay man nga ang tawo gibuhat sa dagway sa Ginoo. Busa ang mga katawhan adunay mahigugmaon og makirelasyonon nga kinaiyahan. Kita gibuhat alang sa pagpakigdugtong, kita gilalang alang sa pakighalubilo sa uban mga kapaglaom. Atong Dios makigrelasyonon. So it means kita nga binuhat sa Dios, mao po na ang atong nature mga kapaglaom to socialize with others. Makigrelasyon sa uban mga kapaglaom. So kita mga kapaglaom nagkinahanglan ta og mga katawhan, nagkinahanglan ta og tawo, kibali nagkinahanglan ta og friends, nagkinahanglan ta og family, nagkinahanglan ta og relatives mga kapaglaom tungod kay we are designed to love. Because ang gugma mga kapaglaom dili siya matawag gugma kung walay nahigugma o walay higugma. So beloved and lover mga kapaglaom. So mao kini ang disenyo sa Dios kanato sumala sa Biblia. So sa Genesis 2:18 og miingon si Jehova nga Dios dili nga maayo nga ang tawo mag-inusara pagabuhatan ko siya o katabang nga angay kaniya. So mga kapaglaom, mao kini ang panahon nga gigama niya si Adam. So sa dihang naa si Adam, yang nakita nga he was lonely mga kapaglaom. So nakaingon gyud ang Ginoo nga dili maayo nga ang tawo mag-inusara. Mautong yang gigama si Eve, di ba? Naa siya kauban. So we are designed di ay mga kapaglaom nga naatay kapikas, naatay kuyog yun, nagyud tay helpmate og naatay someone to lean on mga kapaglaom kung aduna tay mga problema mga kapaglaom. Sa kinatibukan sa paglalang sa Dios kanunay niya gideklara nga ang iyang mga binuhat maayo. Busa ang balaang obserbasyon nga adunay dili husto sa kahimtang sa tawo, makapakurat kini makapaalerto sa nagbasa sa pagkamahinungdanon sa pagpakig-uban sa uban. So di ba when God created the light, it was good. Tanan niya ang mga gipangbuhat, it was good. But then when he saw Adam dito na ningon siya nga di gyud maayo nga na mag-inusara si Adam. So naasi iba. Ang pulong nga gigamit dinhi nagikan sa pulong Adama, kundiin literal nga nagkahulugan og katawhan. Walay bisan usa ang gidisenyo aron nga mag-inusara mga kapaglaom. Kita nagakinahanglan sa uban, pamilya, paryente, uyab, asawa ubana o kauban sa iglesia. So mauna akong giingon mga kapaglaom ginina nga we are meant to have someone to lean on, someone to talk to sa ato ang mga problema, mga kaigsuonan, o
o kani nga adunay kauban sa iglesia, kita nagkinahanglan o katawhan sa samang paagi nga sila usab kanato nangilahanglan. So sa Ecclesiastes 4:9, ang duruha labi pang maayo kay sa usa. Kay sila adunay maayong balo sa ilang buhat. So unsa daw, mas maayo ang duha kaysa usa mga kapaglaom tungod kay they can work to each other makaigsunan. Mahimo malampuson ang usa ka butang tungod kay adunay katabang. So sa Genesis 3 mga kaigsunan, ang istorya sa nabukto nga connection unsa man ni? So mao kini mga kapaglaom nga katong panahon nga si Eva bitaw nga natintal sa serpent. And then moto ni kaon na siya. Ug yaapong gitintal si Adam. So di adto mga kapaglaom, gi-confront man gyud sila sa Ginoo, di ba? Gi-confront sila sa Ginoo nganong gikaon man nila ang ginadili or mutong nga si Adam ya ang gi-blame si Eve kana magubayhana nga imong gihatag kanako Ginoo agi niya. So di adto na nagsugod ang problema sa broken relationship mga kapaglaom. So atong makita no kay ato man siya nang ato nakita kibaling giniadto pa lang during pa lang sa Garden of Eden na broke na di ay dito ang relationship mga kapaglaom. So daghan kaayo na nga na sa atong realidad karon nga daghan kaay broken relationship dito sa atong family, sa ato ang friends, sa ato ang mga kaigsuonan diha sa iglesia. Dili jud na malikayan mga kapaglaom. Ug sa bisan kinsa pa man nga adunay inana nga problema. So wala gyud masin-isa nato nga kuano, wala gyud ana nga problem nga about the broken relationship. So ang sala makapahimo kanato sa pagtuo nga ang kaugalingon lamang ang atong gikinahanglan nga wala kita magkinahanglan sa uban. So it's because of the sin mga kapaglaon nato nga panahon nga wala ta nagkinahanglan og tawo tungod kay kani nga tawo magdala lang nato og kana magdala lang nato sa kasalanan, magdala nato og tentasyon. So dito nagsugod mga kapaglaom nga dili na kailangan og mga katawhan nga mo kuan man sila nato, modala day dito sa kadautan. Diha nagsugod ang self-isolation, diha nagsugod ang broken relationship. So ang pagkahimulag og ugalingon dili mao ang gusto sa Dios alang kanato. Dili gyud mosugot ang Ginoo about it mga paglaom nga mag-inusara ta. Mao na di siya ganahan nga mag-iya-iya lang gud ta. Ina na ba nga kaya namang gud nako ni sa kusap pero dili na maayo mga kapaglaom tungod we are designed by God social beings og naa siya gi andam nga para kanato nga special someone. And of course, group of friends, mga kapaglaom nga, mao kini sila magatabang sa ato ang through our journey in life mga kapaglaom, sa atong mga challenges kibale. And si Jesus namatay sa krus aron kita mapasiuli sa Dios maingon man sa usa ug usa. So, si Jesus Christ, mga kapaglaon, nagpakamatay aron ma-reconcile ang atong relationship diya sa Dios Amahan, mga kapaglaom. Dito nagsugod no, tungod sa sala gyud, ang mo siya naka-broke sa atong relasyon diha sa Dios. Kibali mo siya ang nakipagtiwalag kibali sa atong Amahan, mga kapaglaon, ug sa atong mga katawhan tungod sa sala, mga kapaglaom. Sa Roma 5:10, kay kung sa mga kaway pa kita, gipasig uli kita sa Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Labi na gayud kay gipasig uli kita, malinuwas kita tungod sa iyang kinabuhi. So dalaygon gayud ang Dios no nga siya nagpakamatay diha sa Kalbaryo sa krus nga
tungod sa iyang dugo mao'y gipasig uli diya sa ato ang Dios nga Amahan. So Mateo 5:23 paingon to 24, busa akong magdala ka sa imong halad sa kahalaran ug diha mahinumdum ikaw nga ang imong igsuon adunay jutay nga butang bato kanimo. Biyai diha ang imong halad sa atubangan sa halaran ug lumakaw ka. Pagpakig uli una sa imong igsuon unya muduol ka ug ihalad ang imong halad. So mga kapaglaom atong nabasa sa niini nga teksto no nga adisir bitaw nga mo hatag ta sa atong halad makig reconcile ta sa atong ang mga friends or mga family members nga ato ang adunay mga gagmay nga mga conflict bitaw. So makig sorry ta sa ilaa, makig siuli sa ilaa. So dili aksidente nga si Jesus mipili sa pagpakamatay sa krus gawas sa pagpakamatay sa labing makauulaw ug paantuson nga kamatayon. Ang krus usab nagrepresentar sa vertical ug horizontal nga connection. Ang vertical mga kapaglaom muni ang connection alang sa Dios ug ang horizontal nga connection alang sa isig kaingon. So vertical and then horizontal. Si Jesus nagpasiguli kanato sa Dios maingon man sa usa ug usa busa tanan nga anaa kang Kristo kinahanglan nga mahiusa kaniya. Ug sa maong hinungdan Kristo nag-ugmad sa iglesia mga kapaglaom. So mao na ang ganahan sa ni Kristo mga kapaglaom nga kita ngiyang katawhan magkahiusa isip usa ka iglesia mga kapaglaom. So diha sa Mateo 16:18 ug ako nagaingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw ni ining bato bagatukuron ko ang akong iglesia ug mga ganghaan sa Hades dili makadaog kaniya. So iglesia mga kapaglaom usa kini ka Gregong pinulungan nga it means mga katawhan, it means group of people who worship God. So mo ni ang meaning sa iglesia. So si Adan ug ang iyang pamilya usa ka iglesia, si Abraham ug ang iyang pamilya usa ka iglesia, ang mga Israelinhon usa ka iglesia, ang mga disipulo usa ka iglesia. Tungod kay sila nga grupo nagkahiusa o nagadayog nagasimba sa atong buhing Dios. Dili ni siya about sa struktura mga kapaglaom, dili siya about sa building lamang mga kapaglaom, kundi about ni siya sa group of people worshiping God. So diya sa 1 Corinto 12:27 ngadto sa 28 karon kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang tagsa-tagsa nga bahin ni ana ug gibutang sa Dios sa iglesia ang uban. Ang nahauman mao ang mga apostoles, ikaduha ang mga manalagna, ang ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga katingalahan, unya ang mga hiyas sa pag-ayo, pagtabang, pagmando ug nagkalain-laing sinultihan. So si Jesus mao ang ulo ug sila nga mituo kang Kristo mao ang lawas. So mga kapaglaom si Christ ang head. So kita nga mga katawhan niya, kita ang body mga kapaglaom. So si Jesus ang nagmando sa iyang iglesia sa pagbuhat sa mga musunod. Higugmaa ang si Jesus nagmando sa iyang iglesia sa pagbuhat sa mga masunod mga kapaglaom. So, una, higugma ang usag-usa. Nagahatag ako kaninyo og usa ka bag-ong sugo nga maghindi-hugugma ay kamo sa usa ug usa. Diya makita sa 1:13
34 mga kapaglaom. We are told to love each other mga kapaglaom. Kadua, hupaya ang usag-usa. Pag tinabangay kamo sa inyong mga problema, tungod kay kun mao kini ang inyong buhaton, matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Galatians 6:2. Katulo, dasiga ang usag-usa, magdinasigay kamo matag adlaw, samtang may panahon pa, aron dili kamo pahisalaagon sa sala nga makapatig sa inyong kasing-kasing. Hebrewhanon 3:13 mga kapaglaom. So mao kini ang dakong rason mga kapaglaom nganong adunay iglesia, nganong gusto sa Ginoo nga kita magkahiusa para kita nasigay mga kapaglaom. Kaupat, magkihiusa sa usag-usa, panagbaton kamo sa panagsama nga hunahuna sa usag ug usa kaninyo. Dili kamo naghandom sa hatag-as nga mga butang, kundili makig-angay kamo sa butang nga ubos o kahimtang. Dili kamo makinaadmon sa inyong kaugalingon. So, ikalima, magkitaay sa usag-usa ug pinalandungay kita ang usa ug usa aron sa pag-aghat ngadto sa gugma ug sa mga maayong buhat nga dili salikway sa atong kaugalingong panagkatigom sumala sa nabatasan sa uban, kundili tinabangay ang usag ug usa ug labi na gayud kung ginatan-aw ninyo nga nagakahaduol ang adlaw. So makita kini sa Hebrewhanon 10:24 ngadto sa 25 mga kapaglaom kita gimanduan sa sa Ginoo no nga magkahiusa gayud kita, magtinabangay gayud kita. Kung kita tinuod nga anaa kang Kristo, dili kita pwedeng mag-inusarang Kristohanon. Kinahanglan kita mahimong kabahin sa iglesia nga giugman ni Kristo mga kapaglaom. Ang pipila kanato tingalig mangutana, dili na tanan iglesia giugman ni Kristo? Kuyaw po do nga pangutana nga mga kapaglaom, dili ba tanan nga iglesia giugman ba ni Kristo? Unsa ka ang mga senyales ni ana? Mateo 7:21, dili ang tanan nga nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadtong nagabuhat sa kabubuton sa kung amahan ug atua sa langit. So mga kapaglaom, ang usa ka iglesia di ay nga nagsunod sa Biblia, mao kini nga nagabuhat sa kabubuton sa atong amahan sa langit. Kung buot natong magpasakop sa usa ka iglesia, unsaon nato pagkasayod nga kini nga iglesia mao ang matuod. Pangitaa ang marka sa tinuod nga iglesia nga kapaglaom. Una, ang iglesia nga matinud-anon sa Biblia. So sa Isaiah 8:20 ngadto sa kasuguan ug sa pagmatuod kung sila dili managsulti sumala niining pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon kanila. So kining katawhan nagapasidungo kanako uban sa ilang mga ngabil apan ang ilang kasing-kasing. Halayo kanako apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako nga nagatudlo sila sa mga pagtulunan nga mao ang sugo sa tao. Ang iglesia nga dili matinud-anon og tinuod sa Biblia, dili tinuod nga iglesia mga kapaglaom. Sa daw ang iglesia nga dili matinud-anon nga og tinuod sa Biblia, dili tinuod nga iglesia. Mo kini atong balantay yan mga kapaglaom. So, kadua, ang iglesia nga mapination og putli. Ang relihiyon nga putli og walay buling sa atubangan sa atong Dios ug Amahan, mao kini ang pagduaw sa mga ilo og sa mga balo sa ilang mga kagulan-anan ug mga paglikay sa buling niining kalibutanan. So makita kini sa Santiago 1:27 mga kapaglaom. Ang tinuod nga iglesia anaa sa kalibutan apan dili iya sa kalibutan. Ang tinuod nga iglesia wala nagasubay sa kalibutanong
binuhatan mga kapaglaom. So dili sa Juan 1:2 nga to sa 16, dili ninyo higugmaon ang kalibutan bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Kung ang uban mahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala kaniya. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang kalibutan kalibkon sa unod ug ang kalibkon sa mga mata ug ang mga pangandak sa kinabuhi dili iya sa amahan kun dili iya sa kalibutan. So balantayan gayud na nato mga kapaglaom kung ang iglesia nagasunod sa usa ka kalibutanon. Grabe ka kuya mga kapaglaom. Ato gayud nang iampo ug ato gayud nang mga gayud tagtabang sa Ginoo kung unsa nga iglesia ang matuod ug nagasunod sa Biblia. So ikatulo, ang iglesia nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. So pinadayag 14:12 aniya ang pailob sa mga balaan, sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios o sa kang Jesus nga pagtuo. So diri sa 1 Juan 5:2 to paingon sa 3 niini maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, sa mahigugma kita sa Dios o ginabantayan nato ang iyang mga sugo. So ikaupat mga kapaglaom, ang iglesia nga matinud-anon sa adlaw igpapahulay. So mao pud ni usa nga balantayan nato mga kapaglaom diri sa Ezekiel 20:20 makita og balaana ang ako mga adlaw igpapahulay ug sila mahimo usa ka timaan sa tiwala kanako ug kaninyo aron kamo makaila nga ako si Jehova ang inyong Dios. Og miadto siya sa Nazaret, diin siya magkatubo og ingon sa iyang nabatasan misulod sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay ug mitindog sa pagbasa. So maskin man si Jesus Christ mga kapaglaom, nagasimba siya og nagasunod sa matuod nga adlaw ipapahulay. So ikalima mga kapaglaom, Mateo 28:19, busa panlakaw kamo og panudluan ninyo ang tanang mga nasod nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Mukini ang iglesia nga nagahimo og disipulo mga kapaglaom. So kita nga mga tawo nga nanginahanglan usab og mga tawo dili nato tugutan ang atong mga mitubo nga garbo mga kapaglaom sa pagpugong kanato sa pagkaplag ug makig-ubanon ug espirituhanon nga suportahig. Gala mga kapaglaom, ang Dios naghatag kanato sa iglesia aron nga kita dili makig-atubang sa mga gubat niining kalibutan nga nag-inusara. Labi ka maayo sa Ginoo nga gidisenyo kita nga social being tungod kay gusto niya magkahiusa kita ug adunay kita mahimo usa ka iglesia ug diha sa iglesia mga kapaglaom diha makita ang magtinabangay sa ato ang sa atong journey sa ato ang spiritual life mga kapaglaom. So adunay usa ka kabayo mga kapaglaom nga na siya nakita ang duha ka pagkaon niya nalibog kay siya asa yaang pilion muna yaang wala na lang siya ni kaon. So iyang gibati ang kaguto mga kapaglaom unta dili nato pagabation na mga kapaglaom nga tungod sa ato pagduwa-duwa sa pagpili wala na noon tay pilion ug kita nagagutom. So dili ta kinahanglan mahisama sa maong kabayo mga kapaglaom nga mingbati o tumang kagutom tungod kay dili makapili kung asay iyang kaunon. So sama ra na sa pagpili sa atong iglesia mga kapaglaom. Kung magduha-duhaan pa ka kung asay imong pilion, murag yun noon nga wala tay paingnan. Gutmon na lang ta, wala tay spiritual food mga kapaglaom, and that will brought into kuan bitaw no kanang problema bitaw nga wala tay ka sumbungan o wala tay kana makik help sa ato ang journey in life nga labian na karon nga ato ang pag kinabuhi aning kalibutan grabe na jud ka fast facing og daghan mga problema ang mga ato ang maatubangan mga kapaglaom. Dili sa yun pangitawan ang tinuod nga iglesia mga kapaglaom. Hilabi na karon nga adunay 10,000 nga mga
relihiyon sa tibuok kalibutan nga adunay 45,000 ka mga denominasyon kansang nag-angkon nga sila ang matuod ang mga Kristohanon or matuod nga iglesia mga kapaglaom. Grabe no, 10,000 and 45 denomination unsaon ka na nimo og pili, but then mga kapaglaom dili nato kalimtan nga apan ang Dios naghatag na og mga timaan sa matuod nga iglesia aron nga kita dili makabaton og kalibog sulod sa ato mga kaugalingon mga kapaglaom. Muna akong gihangyo kamo mga kapaglaom nga ato gayud nang iampo, ato gayud nang ibutang sa itong hunahunag kasing-kasing sa matag adlaw ato siyang isik, ato pagabasahon ato ang Biblia mga kapaglaom. Ato gayud seryosohon ang ato ang pagpangalagad. Ato gayud ibutang mga gayud tagtabang sa ato mga pastors, ato ang mga friends nga na ay adunay igong kahibalo o labi na expert sa Biblia mga kapaglaom, and atong i-pray og nga ma-feel ta sa Holy Spirit nga atong masabtan ang Biblia ug atong mabutan diha sa kasing-kasing mga kapaglaom og makita nato ang matuod nga iglesia mga kapaglaom. Sa atong daghang salamat kapaglaom nga nag-tune in mo. I hope and pray you are blessed with our message, and before that nga mag-end ato ang message ato ang programa, akong gihangyo ang tanan sa ato ang pag-ampo. Dear God, loving Heavenly Father, Lord, thank you for this opportunity, dear Father. And we pray, Father, Lord, that you will guide us, help us, dear Father, to seek your Holy Spirit, to fill us, dear Father, and to seek the true church, dear Father, nga kami mag-grow din and diha sa imo ang Ginoo. Tabangi kami Ginoo nga anaa kami sa saktong iglesia, O God, and pasaylua kami sa among mga kalapasan mga ug sa among buhat Ginoo. In Jesus name pray, amen.